Sa unang pagbasa, nakakita si Moises sa presensya sa Ginoo, pinaagi at tong nagsiga nga kalayo dito sa katong bush, the burning bush, kanabang murag sa mga bush, ng kahoy, no? Kahoy nga nagmurag may pagkagagmayng kahoy niya ning siga, pero wa masunog. Moto nga talagsaon kay itong pananauna pag-adto na mo dito sa bukid sa Sinai, katong pag-pilgrimage, gitudluan mi atong lugar nga maokono to dito'y dito gasiga ang kuan, wala naman sa dito'y kahoy nga katong nisiga, pero maokono tong lugar nga dito ang Ginoo nagpakita ni Moises. Niya, lain na sa niyang pagkakita sa Ginoo, kadto na sa naghatag ang Ginoo sa kaning napo kasugo dito sa kinatumyan at itong maong bukid na Sinai. Nakaabot sa may dito glakaw. Niya, lain na sa paagi nga ang Ginoo nagpakita ni Moises, kadtong inigsod niya sa katong tulda, diin gibutang ang napo kasugo, katong gitawag og Ark of the Covenant. Makakita siya dito sa Ginoo, mag-istorya sila. Niya, si Moises, digid siya mutanaw sa Ginoo. Bisag ang Ginoo muagi niya, di siya mutanaw kay basin o niya mamatay siya. Kaya makakita sa Ginoo, sa ilang una-una sa unang, mamatay man ta. Kaya ang tanang makakita sa Ginoo, kanarag yung patay na. Munag, kanabita mga taong himatyon, kabantay mo na magpinal. Istorya na sila, kita sila sa Ginoo. Akong mama, giaga kuno siya sa Ginoo. Awa magdugay, patay na yun. Gilingiay mo ito pa din na kita na ka Ginoo. E kakita na siya Ginoo, bigi na magdugay, patay. Pero sa tinud-anay, pag-abot na ni Kristo, human sa pila na ka siglo nga gikan atong nakakita si Moises sa Ginoo, pag-abot na ni Kristo nga mauna gid ang Ginoo nga nagpakatao, iya na diyong gipakita sa kinatibukan ang naong sa Ginoo. Matod pa ni San Pablo, dili na ni katong Ginoo nga magkayo sama sa nakita ni Moises. Dili na sa nimao ang Ginoo nga murag dugdug ang tingog, inigtingog nga usahay ang mga tao mo ingon, Moises, pahiluma ang Ginoo kay mga matay mi saka ng Saba. Murag sila mamatay sa tingog. Di na sa nikatong Ginoo nga muraog kanaganing magpakita ba nga dito atong Ark of the Covenant. Pero muna ni ang Ginoo kuno nga mahikap, maistorya, kunya gani karon Ginoo na ni nga pwede na to kanon, nahimong pagkaon. So nakakita na tas Ginoo, labi na gyud dinhi sa Santos nga Eucharistia. Pero tinuod ba gyud tang nakakita as Ginoo? Inyong paminaw, sige naman gyud mogsimba, inig-ingos pare, lawas ni Kristo, unsa inyong itubag? Nga nituo gyud mo nga si Kristo na. Ay be kanabe, unsa may timailhan nga nakakita na ka Ginoo? Unsa man? Sa dihang sila si San Pedro, silang katong mga apostolis ba? Matod pa sa Ebanghelyo, sa laing bahin sa Ebanghelyo, sa dihang nakakita sila ni Kristo, niya giingnan sila, kuyog mo nako, ila dayong gibiyaan ang ilang mama, ilang papa, ilang panginabuhi, ilang asawa, sama ni San Pedro, na amto si asawa,
gibiyaan dayo nila ug misunod sila ni Hesus nga wa gyud gida bisan unsa gawas las gisulob sa ilang lawas. Ditso yung sunod. Kinsa ninyo dinhi ang mubiya gyud sa tanan aron mo sunod ni Kristo ta sa kamot. Bantay mo. Tinod? Klaro ano mga naong ninyo. Balaka mga gani mo. Masakit ng inyong asawa, inyong bana, inyong anak. Muli mga gani mo. Labi na riyog na aroy mo ingon. Imong balay na sunog. Hunghungan karon di ba? Di mo mulakaw. Di mo mulakaw nga to. Aroy mo ingon. Tabangon ko to eh. Biyaan dahi dir eh. Oh, congratulations kung tinuod yun mong mubiya. Ang sunod na nahitabo sa nakakita ni Kristo o nakailagi niya, nagsigi na silag sangyaw o nagsigi silag buhat sa mga pulong o mga buhat ni Kristo. Ang ilang gisangyaw, pulong ni Kristo. Ang ilang gibuhat, buhat ni Kristo. Unsa man ray inyong gisangyaw kasagaran ngadto sa inyong mga anak, sa inyong mga silingan, unsa man pulong ni Kristo. Ha? Depende na ninyo. Unsa man ray inyong gibuhat kasagaran buhat ni Kristo. Unsa may buhat ni Kristo? Una, siging alagad sa labing ubos, siging higugmas kaaway, siging pasaylos mga makasasala, niya di gyud magtigom o kwarta bisag gamay. Wa mo muna inyong gibuhat karon. Klaro ninyo, sige mo magtigom na kwarta, lisod gyud mo palit og slat. Auri, ipakapin lang sa nato. Siging palit og slat. Mao na ibuhat ni Kristo. Unsa may iyang buhat? Ang iyang kaugalingon, gihimo niyang kayuhan para sa uban. Wa niya himua nga ang iyang isig katao mahimong kaayuhan sa iyang kaugalingon. Kana bang panalitan mo, trabaho ta, matod pang Kristo. O mo trabaho mo, ayaw mo pangayo o bayad. Naba mo anang huna-huna? Kung mo trabaho mo, ayaw mo pangayo o bayad. Na, kung magpahula mo, ayaw mo paningil o bayad. Na mo ana, huna-huna? Waiting mo. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Pulos yun pabor sa isig kataw. Kung naimukihan ninyo, aron mailog inyong kamisin, ipakapin ang kamis sa dintro. Pabor lang yapon sa isig kataw. Kung naimupugos ninyong pasan sa usaka kilometro, himo ang duha ka kilometro. Tagaan yung pabor ang isig kataw. Ang panalitan, ikaw asawa na imukabit sa imong bana, ang samay ipakapin mo. Og na imukabit sa imong bana, ang samay imong ipakapin. Wa? Ikaw asawa, ikay pakapin dito, magpakamid kanilang duha. Magpamid ka ba? Ikay tig-alagad nilang duha. Sagot ka na. Hoy. Oh, na mo sa reklamo na. Mao na ibuhat ni Kristo gud. Mao na iyang buhat. Tanawa si Maria. Si Kristo gidakop o gibitay. Siya mo ipakapin ning barog siya dito sa tiilan sa cross. Wa siya magyaw-yaw, wa siya masuko. Mura ba siya pakapin ba nga? Kung inyo kong iapil o patay, pwede rasad. Kay o buot yun, pwede maging siyang pat yun, anong niduol man siya dito. Maunay kinaiya sa makakita Ginoo. Ang unang mahitabo,
dili na ta maghuna-huna sa atong kaugalingon. Muna ang sugo sa Ginoo ni Moises, luwasa ang akong katawhan gikan sa ilang kaulipnan. Pasabot, ayaw na paghuna-huna sa imong kaugalingon. Ang huna-huna, maluwas ang akong katawhan. Muna si Jesus atong ebanghelyo, mga igsuon, nag-ingon siya, gipadayag niya ang iyang kaugalingon ngadto sa mga walay kahibalo, the lowly. Kanibang mga way mga grado, kung atong tanaon, way mga grado. Pero iyang gililong, iyang gitago ang iyang kaugalingon sa mga maalamon o sa mga makinaadmanon, the wise and the learned. Kinsa maning wise o learned din his kalibutan, kani mga maalamon o mga makinaadmanon, mao ning mga tawhan na nga kusog kayo mo analyze. Unya, ang ilang analysis, kanunay gyud nga ang self, ang kaugalingon, maoy mag-una nga tagaan o kaayuhan. At tanawa ron ang atong mga, kaning atong, kanibang mga produkto sa atong kaalam, cellphone pananglitan. Unsa may gi-offer sa cellphone, makalingaw sa kaugalingon. Hangtod na lang noon, di nakakatagad sa imong tupad. Di ba? Magsige na lang cellphone, di nakamutagad sa imong tupad. Murag, you don't mind the community. Sige na lang diha cellphone. Computer, entertaining the self. Internet, ang self yun. Self. Kanasang grado. Grado ba? Kanang educational nga mga sana achievements ba? Tanawa, di ba, sa eskwelahan, kinsa may pinangga sa maestra, ang bugo o ang bright? Kinsa may tagaag medal? O, di yun, kabantay mo? Kanang self mo na mo ba? Club, kunti, bahalag mag-cheating. Basta lang makakuha lang yung kong medalya. Nga kinsa may tagaan o maayong posisyon sa ato mga kumpanya, bisan sa gobyerno, ang kanang naigrado o kanang way grado? Sa dunay mga grado, kinsa may tagaan o dakong posisyon, kanang ni-graduate o mga prestigious universities o kanang ordinaryo lang eskwelahan? Katog yung mga prestigious, katog mga sikat bang eskwelahan? Pasabot sa kalibutan, pinangga kaayo ang self. Ang self. Nya, mag-competition na yun, competition. Bisan din sa atong, kuan, sa atong kaning political system. Bisan gani din sa simbahan. Daghan kaayo nato na piktuhan aning maong panghuna-huna. Nga nagtuota nga kining mga bright kaayo, kana mga doktor diha sa unsa na mga doktor nila, mauna sila'y nakakita Ginoo. Dili di ay. Oftentimes, di na sila kakita. Nganong si San Vicente Ferrer Bright, masan ni siya, si San Agustin, San Ambrose, St. Thomas Aquinas, St. Ignatius of Loyola, mga bright man na sila, mga highly educated. Nganong nakakita man sila Ginoo? Iba ho mag-unsa, ilang ibuhat, ilang gidisown ang ilang wisdom. Gidisown o gifocus nila ang gustos Ginoo. Nagamit gihapon ang ilang gitawag o intellectual capacity, pero dili na sa self, para na sa uban. Nya ang gadiktar ang Ginoo. Pasabot, kanang tao nga magsigig huna-huna siyang kaugalingon, di gid na kakita Ginoo. Ilingi ay mong tupad. Lingi ba? Di man kayo mumulingi. Lingi ah, pangutan na na kakita kas Ginoo diri sa akong now. Sige. Ni sanong. Unsa may mahitabo kung kakita ka Ginoo diri sa akong now, si mong isikataw, purti tingali ni mong lipaya.
Muragi kag mo ulpot kalipay kan aganing kita lang ganig dancing san. Sikit sikit syagit man ganing. Wala dancing san, wala dancing san. Unsa na kag kita kas naong skino? Unya kay kaning atong tupad mao manay image and likeness of God. Oh. Kun makakita ta Ginoo, siguro gitang malipay ini kakita nato sa to isig ka tao. Pag so na ko ron diri nalipay mo. Wa mo mo ingon nga dugay na sa kini rumahuman wali ano. Baligyaan na sa tagslat ani ka. Basi ba mo na lang ginay nakita nato. Kinsa ninyo dining asawaha nga inigmatan ninyo ikabuntag ikakita nyo snaong sa inyong bana lipay kay mo. Sa kamo. Ayaw din ipaubos oh. Duha ramang kabuk niya ni ana ra sad. Klaro kayo. Ah, sige, arin lang tas mga bana. Kisang banaha din hinga. Sukad yun pagkaminyo ninyo, hangtod karon malipayon yun kayo mo makakita sa naong sa inyong asawa. Tas kamo. Naagi, tulo kabok ni isa. Napunta nga. Di na sila bakakon. Kinsa ninyong mga niadinhi, nawag yun kayaw-yaw sa inyong asawa or sa inyong bana, ugwag yun batiag kasuko. Tas kamo. Nga baka kon mong tanan. Wa gid mo kakita kanunay, akong giword kanunay. Naagi padahon nga mawagtang taspasing, ngano man usahay mo kwinta magita sa atong kaugalingon. Bisan ako lipay man kay kong naamo, nimba mo, lipay kay kong na-assign ko diri pero naagi panahon maninghag yo ko. Nya ngano man ngano inani man ta? Tungod kay dili kita kanunay nga mubiya sa atong kaugalingon. Mao na mangayo kita gracias Ginoo, irinyo gini nato kada adlaw ang atong pagtan-aw sa Ginoo. Di ta magsalig abi kay nakakita kas Ginoo karon basig di nakakita sa Ginoo ugma. Si Moises kakita sa Ginoo pero nadagit siya nadugay sa iyang mga kuyog nga mga buangon. Mao to nga nakasab-an sa siya sa Ginoo ug wa sad siya kasod sa promised land. Namatay siya dito sa atbang sa promised land. Ang ning tabok na nga to, ang iyan ang mga kauban na katong next generation, ilang Joshua, katong iyang assistant. Pero si Moises, na-appeal kay nasuko sad siya. Nga ningon ang Ginoo, nagpadamang kasuko sa aning imong mga kauban, ma-appeal sa kagkamatay nila. Kay way usaan ni nilang makasod sa akong pahulayanan. Mga matay ni mo to 40 years silang tuyok-tuyok sa disyerto, hurot-hurot yung kamatay katong original nga ning gawas sa Ehipto, apil nas Moses. Nadaha siya. Muna bantayan na itong di tamadaha. Unang kanibitang namalit na tuksla. Nadaha na gini sila sa pagkakita as Ginoo dinis atong atong panginahanglan. Salamat kayo. Pero doon na sa iuban ani, wa na mubalik o palit. Nadasad sa sulti ba? Sige, magkagpalit. Ano eh? Kayuhan naman na dito. Ikaw, wa naman ganit kay hapit bugas. Ano? Pero salamat sa naghigugma yung kanunay sa Ginoo para sa atong kayuhan. As of yesterday, ang atong SBF dag, ang atong halin, niabot na og 34,309 kaslats. Oh, pagpak. Niya naapay nahibilin nga 41,691. Nag-anam na ginig kajutay, no? Niya sa ato sang sani? 4 slots challenge na nasatay na dawat as of yesterday nga niabot nag 481 ka 4 slots challenge. Anong ato maning pakpakan? Dili tungod kay sila maoy naghatag nato, tungod kay sila nakakita sa presensya sa Ginoo nining atong katilingbanon na proyekto. Ang pagtukod sa atong kumbinto, ang pagpalambo sa atong parukya, mao ni katilingbanon, dili ni self,
dili ang ato ning kaugalingon atong gipalambo. Ang atong kaugalingon atong gigamit pagpalambo sa simbahan. Ug kun mauna ni ang atong attitude, mahimo natang church centered or community centered, makakita kita Ginoo. Pero magpabilin ganitang self-centered, bisan ganiging lang nimo family-centered, kanang imo rag yung pamilya, imong higugmaon, bahala na ng pamilya, des imong silingan, self-centeredness gihapon na. Munang, ayaw giyod, palipat. Kanang imong silingan, labi na ng labing ubos, maugid na ang presensya sa Ginoo dinhis kalibutan. Kanang Ginoo nga niya dinhi sa sakramento, sa altar, maorasan ng Ginohua ang naa sa imong tupad. Gay katapusang lingi sa imong tupad. Nasugod karon, ikaw na gyud ang akong higugmaon. Pasabot dili na ang akong self, ikaw na. Tanawa, di ba? Ang uban ninyo, uaw kayog naong. Hilasan ba? Hilasan. Ah, sige lang. Anad-anad lang tani. Practice-practice lang tani kanunay. Kaysa atong pagsigighimo ani, sa mas mga santos, muabot yung panahon nga kada tao nga atong makitaan, mahimog yung presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Manindog tani.